Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, pangumustahon ta makaso sa COVID-19 sa probinsya sa Samar. Kumusta na ang mga lakang sab nga gibuhat sa ilang lokal nga pangagamhanan pagsumpo ning maong sakit. Karong buntaga mga kapuso, makauban nato Samar Governor Reynolds Michael Tan. Good morning, Gov. Good morning, Nico. Thank you so much, Gov, for joining us this morning. Kumusta na, Gov, ang inyong mga kaso sa COVID-19 sa Samar Province? Sa pagkakaroon, medyo kuan pagod. Every day madugangan gud mi karon og kaso. So that is why naghimo na pud mi og mga necessary steps para mapugnan ni nga pagdugang pa sa kaso diri sa Samar. We learned that there are places in your province, Gov, under ECQ, balik ECQ karong panahon na. Yes, that's exactly what happened. Ang pinaka-highest number karon sa COVID-19 positive cases is Catbalogan City, which happens to be also the capital of Samar. So, karon we have more than 200 active cases here in Catbalogan. So, me together with the city government decided that it would be best na ibalik sa ang Catbalogan sa enhanced community quarantine. For how long, Manigov, ang ECQ, especially sa Catbalogan City? 15 days. So, it will expire on September 4. Majority o say bulk sa atong mga cases, Gov, are these locally transmitted or mga LSIs po, Gov? In most municipalities, kasi we have 24 municipalities and 2 cities here in Samar. So, there are only 4 municipalities nga walay positive cases. So, meaning sa 17 diha, puros na usually LSIs. 17 municipalities ang LSIs. And 3, which includes Catbalogan, Villarreal, and Basay, categorized na siya as locally transmitted. And diri sa Catbalogan is community transmission na good. Kay kuan na siya. Dili na siya ma-detect exactly kung asa gud siya nagsugod. How is this like, Gov, deciding to place the city back on ECQ? Of course, doon ay mga repercussions with regards to the economy, Gov. Pero of course, we have to also bear in mind good ang safety sa atong mga residents mao na nga napugos ta aning decision. We had to choose between health and the economy, especially that I failed to mention earlier na daghan kaayo ang nag-positive cases diri sa amoa sa Catbalogan that are in our Samar Provincial Hospital. So we have 110 health workers in the Samar Provincial Hospital who turned positive. Tapos outside of the hospital naman, our mayor, also her sister, that is the councilor, turned positive also. So sa Capitol building, some employees turned positive. So kumbaga, we were forced to make that decision. Kay if we do not, mas dugang nga ma-paralyze pagod ang services kung pasagdan lang pud namo nga basig mo daghan pa. Gov, arita sa cases of your locally stranded individuals, we learned that the province is also implementing a moratorium sa acceptance ng mga LSIs. Can you explain more about this, Gov? We have a moratorium for 1 month, so it will be the effectivity was August 25 to September 24. So it is a 1-month moratorium just to give way for us. Kasi diri ang tinuod ana is diri sa Samar ang mga LGUs or mga mayors nagkalisod na good kay like here in Catbalogan. Currently ang gihouse nila nga mga LSI para sa quarantine is around 1,200. So just imagine unsa na kadaghan nga tao. Plus mudugang pa ang mga mo positive cases. Gusto sa namo nga temporarily i-hold sa ang pag-abot sa mga LSIs to give way nga ma-out sa ang mga naapa sa mga quarantine facilities sa mga
LGUs, and after that we will continue to accept again sa mga LSI. Kumusta, Gov, ang implementation sa mga health protocols nato sa province karong panahon na, Gov? We've done everything that we can as to health protocols is concerned. However, dili gihapon nato malikyan nga naagoy mo mahitabo ngayong ani. Because the economy is slowly going back, so naanay movement of people, magkanaag gihapon na. And to cap this off, Gov, your message lang sa inyong mga constituents diha sa Samar, Gov, sa Eastern Visayas, namo na sa pudinhi sa Central Visayas, what would you like to tell ato mga kapuso nga nagtan-aw karong buntaga, Gov? When COVID-19 happened, initially daghan kaayo ang na-shock, nalisang, nagpanic, but eventually little by little nawa na ang mga health protocols, dili na mo sunod kay murag wa may na sakit. Pero karon sa Samar, let this be a lesson also sa tanan nga dili gud ta magpakakampante. Thank you so much, Sab, sa pag-uban kanamo karong buntaga maupay nga aga. Samar Governor Michael Tan. Thank you so much, Gov. Thank you.